Luliyam, wala. Lingin kayo, luliyam. Lingin, wala. Wala. Vlog ka. Wala. Bakla noon, ama na ngayon. Hi everyone, welcome back to my channel. I'm Villacorta Saldua, ang baklang anak. Kung bago ka lang sa yung channel, i-subscribe mo na at i-click mo ang bell para updated ka sa aking video. So for this video guys, kayo challenged me. Among challenge kay mystery item. So for me, taglaon na mo Item challenge. ang item kung isa siya. So I already do again. May conch siya. Karmic eye. My partner, baby. Ang baby, tindog na yun. Ito siya. Wala, Haggard. Haggard ba kayo? So, 5 points sa taman. Kung isa makatutag na. So, let's begin. Sige na. What do we do? Suko. Sige na. Bato-bato. Eh, bato-bato pick. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Katawa. Ako na. So, among blindfold kay Mas. Luliyam, wala. Wala. Lingin kayo, luliyam. Lingin, wala. Wala. Vlog ka. Wala. Kanang sayong ra. So, first item. Kita. Ito. Dili. First item. Kasara niya gunitan. First item. Musikas ah. Saan ito? Uy, ano. It's the first item. First item daw. Uy, dili ka sa ganiton. Yan. So ano to pagkatag na ana? Maro pa kayo sa ganyan. Ala. Ang upaw. 1, 2, to katuluro. Katuluro. Suon ka na nako pagkatag na. Rilo. Patagnaan niya guys. 1 point. 1 point. 1 point. Bago makaguni mga mata. Oy, babayang buntag sa tanan. So, Bago pa may mata, so mga haggard kay me, haggardaan. let's begin. Let's begin. Let's begin. A few moments later. Oh no. Oo. Nara, pabire. 1. Sabon. Andun sa tagdaan. So, sabon. Yeah! 1 point all. 1 point on. Next item. Next item, Liam. Tuloy ko, Liam. Dapat matagnaan kitang kuan. Magsamok na sa Joe. Magsamok na sa Joe. Magsamok na sa Joe. Kung say matagna ni mo, wrong na, so that dapat sakto ang core, sakto gitang tubag. Sakto ang correct. Oh, dapat sakto diretso kung dili ka tagna. Sige na. Give first. Third item. Third item. Imong ipakita sa kanila. Oo. Hindi, ano kung bala yung fold. Hala. What's this? Kuan, electrical tape. Electrical tape.
Tagdaan niyo guys. So, 2 points. 2 points. Ako na Siya is 1. Gahangad ang kamera sa mga. Let's begin. 5 points taman ka. Unsa man? Ikaw ba? Gibungaw. Let's begin. Kaniwa siya kita ani. Oh. Isa. Oh. Gago! Oh. Napkin. Ano? Napkin. Wow! Napkin. Dapat na i-count. Ay, oh, 5 seconds. Go, 5 seconds. Cut. So, So, ano, oh? tag 2 points na mi. So, Lagi, smile. Vlog food ka? 2 points off. Sige, ako na. Dapat 5 seconds ha. 5 seconds dapat matagnaan na. Sige na. Girit ako kita. Dapat mataglaan yun ang pangalan mo. Sa tuwan. Aman. Ay, kuan! Rest time! Rest time? This time. So, Tambal, Liliang. Tambal sa kabal. 3, 2. So, ako na sad. Ako na sad. Tayo sa ulat sa. A few inches later. Sad. Para na sa dagway. Ibutan sa mo dagway. Wala count. 1. Huling. Ganta ka baro na to sa mga purmas inyong. Ibutan sa taas. Owen! Tagdaan niya. So next, tag 3 points sa me, 2 points na lang sa Kim ka next. Yes. Ah! Okay, ayaw pa Nono. Nono Liam, Nono Liam. Dapat tagnaon yung pangalan. Oo, sige. May maro, makita man ito yung uling. 1. Oy, epicacent oil. Hey! 4 points! 1 point na lang yan! 4 points! So... Ako na sa... Siya na Zad. For 4 points, guys! For 4 points. Oh, dra. Tama na eh. Silot? Oh. Sulod na rin. Gitaro na eh. Sige na, oy. Lolo. Hikapag. Dili mo hikap. Sukulas Liam kay iyang paon. Wala. Okay! Ketchup? Ketchup! Wala ako makatad na siya ni Sod siya gidaog. Matag na siya. Lapat.
Upo na siya. So, last na niya kung Last round! Kumatagdara ko. kumatag na niya. So, siya ang winner! So, ay isa pa siya. No, lisod kayo na ba kay make up? Okay, next. So, the new day, they go. Oh. Foundation? Ding! Wrong! It is spray. Maro kayo siya. You know me already. So, 4 points po diya. magkakali sa kabalog ko. Kasi masukan. Lisod ay So, gawas ka. A few moments later. So, lisod na siya kay kung naalala ko na siya. So, ako yung winner for this. 1, 2, 3. Crimson Black. Yeah! Crimson Black daog siya. Yeah! Daog siya. Ako yung Yay! Clap your hands! Clap! Yay! So, ang iyong points kay 4 points. Ako kay 5 points. So, ang winner is... Poljan Saldua. Gidli ako winner! Uy, problema! Okay, so, I hope na enjoy mo sa vlog. Yeah, winner! So, guys, I hope na enjoy mo sa challenge karon bisan simple challenge na namo kay bago mo namin lingaw. So, bago may nakamata. So, challenge sa mula natin. What? Simple na challenge ng mystery item namin. So, I hope na enjoy mo. So, comment below kung gusto ng content kaya mong buhato ng cards. So, thank you for watching, guys. And don't forget to subscribe and like my vlog. And thank you very much. Bye-bye.